Uli na yung balay. Bahala nagliwas sa Valentine's Day kay gahapon. Di uli ko. Huwag mo yung ka. Humul sa kong asawa. Kasi ako sa pakikoy nga. Diriglam ko siya. Pinilaging banat ang buutan. Ato maghihikatagan og respeto itong asawa basta naikmati sa lawas. Paita, uy. Pero bahala na. May nagkipisikinsik. May saabi siya na kung karoon nga. Tulong na kung kadlaw irigla. Di sa ato pa. Upat kadlaw wala na na. Kaingon to siya. Pisikinsin. Ugma na lang. Ito ko niya pauliyon gahapon. Kaya karoon ko na siya. Tapos ko na ko niya. Importante magiging sa akong trabaho. Kaya ako may nagda. Mga nga. Bahala na. Iwas na sa Valentine's Day. Importante na kayo na ko si Hinday na ko. Nagutagin ako gahapon eh. Higaan hinuon ko niyag napkin hinuon. Kaya kuno girigla siya. Magdali ko. Mare. Kalisto kay Mari na. Ayaw, di ko maubot ka. Wala sa pagod. Asa kay Mari? Wala. Ito sa trabaho. Kami. Diyan, Mari. Kapay na kayo nilay. Kanang puwa ba? Day! Ya, Day! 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 Ligo na ka, Day! Day! Day, kaya na mo nga biday mo. Sabi siya hinuon. Ano ni uli man ka? Uwan ko, ikaw mo. Sabi siya nga. Gahapon pizza ka terus eh. Wala ko kahatag ni mo sa akong obligasyon na ni mo nga Valentine's Day. Bahala nagpizza 15 karon. Importante nga makasapakikoy ko. Gibiyaan na ko ito kung trabaho day. Ayaw sa naguna-una. Suga na ko. Ayaw sa god. Ayaw sa naguna-unaan sa pakikoy ni mo. Di ba kung girigla ko? Sige ka. Iingon ka nga ka na ang ini ka pizza 15. Ikaw ugma. Ugma na lang dong. Ikaw. Sama ka oy. Sige bagay, imo kung tigaan gahapon napkin oh nya karon ingon ka nga na ang karon di uga-uga na to gamit gahapon. Ugma, wala na ni ugma. Ay sus, sabi taong ka wala sige lang kay ugma ni. Na ibaw ka sunod sa kabuan mo kung muuli gahapon ni uli ko. Kapukang di rigla pa ko. Sama taong ka oy. Rigla ka ba? Bahala na nausampungan ako ng mo sirit. Ha? Ginoo mo magiging ka day? Kaligo na ka pag-inasa nito eh! Sabi ginoo na siya? Biasa ka! Dili pwede makakita ka, ibaw biya kang gitaguan ko ni. Kung balik na lang ko kulihan eh! Balik na lagi kay ugma, lagi trabaho sa dito! Ita ba yan? Sige, tagbalik sa trabaho ano eh? Ita niya sa wahay. Balik na sa kuslamuhan na eh. Saom, niriglam ko na siya. Wali ko sila na rin. Ito ana eh. Bahala ito mo sinit. Ito sa punga no ka na ang nagpit. Ita ba yan? Sige lang. Saon asawa man. Ang kaon lang yun siya. Ano mo magkadudahan niya kung asawa nga? Ano maglinas kasi siya malutin mo na magdali-dali? Dugan ito ko kanila. Ano magnaay tinaguan ni kong asawa? Wa ko pasudla. Wa man lagi maingon nga pag-ilis kay basa akong sanina. Pabalikon ko sa bango hinuon. Binuang ni. Mag-ilis ko sa balay. Ako lagi ko singot niya. Basa pagi ko sanina. Day! Day! Ay, pre! Pre! Kung sama ka na sa suod, pre! Di pa ka ako umari ang dinuguan, pre? Sa? Dinuguan ba? Kung sa dinuguan doon? Dinuguan lagi? Binuang ni mo ha, pre? Dinuguan, pre! Dinuguan ba? Dinuguan din yung sudan, pre! Masilpi ni pre! Napungi na ante, pre! Binuguan din na, pre! Napungi na, pre!